Okay, may muntag ka dito. Dili, uli ko, no? Sige, sige. Sige, no? Ali, dili. Dapat kaning gamay lawas, oh. Ang Bible kitang na ko sa imo. Amo to? Ha? Oh, di pa Bible na riyo. Di pa. Ha? Kabran na kay Bible ba? Oh. Ha? Wa kay Bible? Amo to kung kitang sa imo kanina. Oh, datag na no. Dito ang Bible diri. Kana nga Bible inyo na sulating ngalan na in English na para maanad mo basag English. Kay tudloan mo basag English. Ha kay magboxing man kani si Dylan unya kay in English ra sa Amerika. Ha? Oh, sige. Salamat sa Ginoo no, maayong buntag sa tanan. Dalay ko ng Ginoo sa entero semana giatiman ta niya, gibantayan ta niya. Napa siya plano sa atong kinabuhi, no? So, damay daghang mga tao nga wala nakaabot karong adlaw. Diba? Daghan kayo na. Oh, pero kita isa ta sa mga nakaabot aning adlaw. Gilugwayan sa Ginoo ang atong kinabuhi. Bot pasabot, di man gid nga giinat niya diha kundi wa pa ta moabot sa katapusan sa atong kinabuhi. Kay ngay nato inumduman nga matag usa nato dunay igong gitaspon ang atong kinabuhi. Diba nakasabot na kinahanglan conscious ta kanunay ha nga moabot nato ang kamatayon diha ra ta kutob. Dili ta angay malisang kay moabot gyud na. No. Ang nakanindot lang nga kun ata sa Ginoo ang kamatayon unsa gani? Filipos 1:21. Sa na to. Filipos 1:21. Oh. Unsay gisulti sa Filipos 1:21. Akong basahon ha. Okay, may buntag. Edi. Tanaw, pamatian ninyo ha. Filipos 1:21. Naana mo, pamatian ninyo ha. Dagyo no ha. Kay alang kanako. Tanawa daw ha. Alang kanako ang pagkabuhi unsa kuno ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon naghatag og dugang nga kabulahanan. Unsa kuno naghatag og dugang kabulahanan? Ang kamatayon. Pero ang pagkinabuhi para kang Kristo. So mo na nga ang usa ka tawo nga nagtuog nagsalig ni Kristo kabulahanan ang kamatayon. Wala ta nag-ingon ana tungod kay desperado kita. Kamatuoran na siya ang gisulti pulong sa Ginoo. Kay nga naman ang kamatayon sa usa ka tawo nga nagtuog nagsalig ni Ginoong Hesus ang atong kalag direct na sa Ginoo. Munang giingon sa ikaduhang Korinto 5:8 palabihon na to nga mamiya kita aning luwasa og makig-uban sa Ginoo. Unsa man tao makabiya sa lawas kanus amang ka makuyog-kuyog mo na nimo imong lawas panahon nga mamatay na ta. Ang atong kalag mobiya sa lawas. Di ba? Daghan ta nakakita nga naay nangamatay dito, tuyod na kayo dito sa lungon. Ang iyang kalag wala na dito muuban sa lungon. Ha? Hingadto na iyang kalag sa angay niyang atuan. Kung sa buhi pa ka nga tao, wala siya kaangkon sa kapasayloan siyang sala, kay gibaliwala niya ang gugma sa Ginoo, ang iyang kalag ditso na sa linaw nga kalayo, kay nakasala man ang tao. Nakasala man ang pinakagamay nga sala, pagpamakak. Nakasala man gintaran o pagpamakak. Dili lang kay pamakak ra. Na itambog sa linaw nga kalayo. Ang kalaga, ang lawas, gihilak-hilakan pa na dito. Kung nahaya na nga lawas, ang uban, gikaon mag-iho. Diba? Nalunod, wa na malubong ang lawas. Nakadungog ka na.
Pero ang kalagala, wala na makaon og apil sa iho. Naanay giadtuan. O wala na kadawat sa Ginoo kay wa siya kaangkon sa kaluwasan sa buhi pa siya. Kay gibaliwala niya ang Ginoo, ang gugma sa Ginoo, impierno gina sigurado iyang kalag. Pero kung nagtuo kag nagsalig ni Kristo, ang imong kalag uban sa Ginoo. Mo na. Kaya napasaylo man ang usa ka tawo nga nagtuog nagsalig ni Kristo, napasaylo sa sala, dili na ta silutan. Dili na tungod sa atong kabuutan, kundi dili tungod kay nisalig kita ni Kristo. O may buutan na to, anong kalibutan na? Di ba? Way buutan, way tarong na to. Ano ang versikulo? Roma 3:10. Uswig sulti. Sumala sa kasulatan, walay taong matarong. Isa ito yung sulti? Oh, katimaan pa si Lino. Walay taong matarong. Oh, pero gigugma ta sa Ginoo. Di siya gusto, nga bisag di ta matarong, maimpirno ta. Tuson sa mga paagi nga di ta maimpirno, gipadala niya iyang anak, si Ginoong Hesus, diri sa kalibutan, nagbayad sa silot sa atong kasalanan, pinaagi siyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo. Nga karon kung mutuo ka kaniya, iya kang pasayloon, dili nakasilutan. Munong na, dili ka matarong, pero himuon kang matarong, pinaagi sa imong pagtuo kang Kristo. Muna na, nga ngayon na ta, magsimba sa Ginoo, kaya na tagi matarong sa atong pagtuo. Ang Ginoo dili ta matarong. Pero sa mata sa Ginoo gimatarong ta niya, dili na basta-basta nga pagkamatarong. Pagkamatarong na siya nga iya sa Dios, gisulob niya sa ato or gibistihan tag puti kayo ba, nga wa gigamay nga mansa sa tubangan sa Ginoo. Kaya pagkamatarong na sa Dios nga natua. No, atong basahon nabi, ikaduhang Korinto 5:21. Ikaduhang Korinto 5:21. Walay sala si Kristo, apan gipaka makasasala siya sa Dios aron kita ang mga tao sa atong pagkahiusa kaniya, mahiusa ta ni Kristo, makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Makabaton. Unsa mabatunan? Ang pagkamatarong sa Dios. Kanusa? Sa diha nga mahiusa ka ni Kristo. Kanusa ka mahiusa ni Kristo? Sa diha nga mutuo kag musalig ni Kristo. Dili basta-basta nga pagkamatarong. Pagkamatarong sa Dios, mo nang angayan ta mo puyo sa langit. Kay ang pagkamatarong sa Dios mo na gisulob na to sa diha nga mituo kag misalig ni Kristo. Mo na no? Sa aktual na to pag kinabuhi, daghan tag sala, daghan tag sayo, daghan tag kapakyasan. Pero tungod kay si Kristo imong gisaligan, paglantaw sa Ginoo sa imo, angayan yung ka sa langit, kanunay. Muna nga magkinabuhi ta nga makalipay sa Ginoo. Muna ang Ginoo, tungod kay nagtuo na kag magsalig ni Ginoong Hesus, dili lang kay gipasaylo ang imong sala, gihimo kaniyang anak, gihimo kaniyang matarong, gitawag pagyud ka nga minahal nga anak sa Ginoo. Muna ang giingon diya sa Efeso 5:1. Ato ning hinumduman basahon ginato kanunay para butang gyud sa atong una-una nga sa diha nga mituo ka ta misalig ni Kristo, dunay nagmahal na to. Ug walay lain nagmahal na to nga perting pagmahal ang Dios nga labing gamhanan. Nasa Efeso 5:1. Sanglit kamo minahal man nga mga anak sa Dios. Tanawa, minahal nga mga anak. Di lang ordinaryong anak. Sa diha nga manamin ka, kay nagtuo naman ka, midawat naman ka ni Kristo, ingna ang imong kaugalingon. IB, minahal ka nga anak sa Ginoo. Di basta-basta na. Mary Jane, imong anino ba, imong ingnon, minahal ka nga anak sa Ginoo. I-rebind nimo imong kaugalingon nga naay nagmahal nimo ang Dios nga labing gamhanan sa nga tanan. Daghang mga tao karon nga insecure sila kay walay nagmahal nila. Di ba? Muna adto na lang sa droga, poslan man way magmahal na. Di ba? Tagay pa day.
Pero hinamdumi nga ang Dios nagmahal nimo, kanus aka gimahal nahimong pinalangga, minahal nga anak sa Dios. Sa nga mituo ka ni Kristo, di ba? Ang tanan nga midawat og mituo ni Kristo gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Tungod kay mahal kang anak sa Ginoo, gilatid niya ang angay nimo buhaton para maayo ang imong kaugmaon aning kalibutana. Kaya pag diya nimo among aning kalibutana, maayo na magid imong kaugmaon dito sa langit. Pero samtang niya pata diri gusto sa Ginoo nga magmalipayon ta diri sa kalibutan. Mo nang wala siya magkulang, na siya gilatid siyang pulong, mo nang magbasa ta kanunay sa pulong sa Ginoo. Di ba? Ang tao ng bulahan nga tao kadtong wala mosunod sa tambag sa dautan, di ba? Wala magkinabuhi sumala sa pagkinabuhi sa mga taong dautan. Pero ang iyang kalipay, ano man? Salmo 1:2 ba? Ang iyang kalipay, sa kuno? Nagmalipayon siya pagtuman sa sugo sa Ginoo ug nagtuon siya niini adlaw ug gabi. Nganong gatuon man kay gusto sa Ginoo nga makahibaluta sa iyang kabubuton sa atong kinabuhi. So ang klaro nga kabubuton sa Ginoo ni aman siyang pulong. So diri sa miagi nga mga Domingo atong gitunan ang mga kabubuton sa Ginoo. Ingon nga minahal nga mga anak, kinsa nga kinahanglan mahisama kamo sa Dios. Di ba? Paningkamot gayud kamo nga mahisama kaniya. Ang kaniya nga buti pasabot si Ginoong Hesus da sa bersikulo 2. Nagkinabuhi kamo diha sa gugma sama nga gihigugma kita ni Kristo o gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad sinunog nga makapahimuot sa Dios. So gitugyan niya yung kinabuhi alang kanato. Unsa kuno? Kinahanglan magmahimugugmaon ta. So mo ni taman sa 20 atong gitun-an sa miagi. Karon moadto ta sa 21. Kani lapos pagyud ni sa 6 bersikulo 4. Pero ato lang anam-anamon. Ang atong hisgutan og una na siya gilatid sa mga magtiayon. O ayo pag-ingon nga ako di pa man kuminyo, no? Dalaga pa mo ulit tayo, pero maabot panahon maminyo mo kung itugot sa Ginoo. Makapangandam na mo. O, tanawa. Una diri. Uno, ngadto sa atong basahon ha, basahon nato tanan. Uno ngadto sa 21 ngadto sa 33. O, itong basahon. Dunganan na itong basa. 5, Efesos 5:1 ngadto sa 36. Ready? Basa. Tungod kang Kristo, pag tinahuray kamo, mga asawa, tahura og sunda ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod o nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, o si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Busa, kinahanglan motahod o mosunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagtahod o nagsunod kang Kristo. Mga bana, igugma ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios, uman niya kini hugasi sa tubig uban sa pulong. Sa ingon niini, ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diya sa bugos niyang kaanyag, putli ug walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingon. Walay tao nga nasilag sa kaugalingon niyang lawas, pakanon hinuon niya kini o talanggaon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Kay mga bahin man kita sa iyang lawas. Sumala sa giingon sa kasulatan. Tinuod tuwon niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan o inahan o mutipon sa iyang asawa o silang duha mahimong usa.
may dakong kahulugan kining bahina sa kasulatan ug sa akong hunahuna nagpasabot kini kang Kristo og sa simbahan. Apan alang usab kini kaninyo kinahanglan nga ang bana may gugma sa iyang asawa sama sa iyang kaugalingon ug ang asawa usab kinahanglan mutahod sa iyang bana. Daray ko ng Ginoo siyang pulong magambuta aman nga langit nun. Salamat kay Lord naninihigayon na makasimba usab kanimo kami kanimo. Salamat nga gigbahin sa among pagsimba aniya kami karon sa pag tuon sa imong pulong. Salamat nga available ang imong pulong aron among pagapamalandungan. So panalangini kami Ginoo og tudloy kami Holy Spirit. Pasabta kami sa mga espirituhanon nga mga pagtulunan ug kamatuoran aron among masabtan o maka-impluwensya sa among matag usa ka kinabuhi. Salamat Lord. Dalaygon kaning tanan. Kini akong pag-ampog pasalamat di alamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Oh. Nakabantay ta? Sa versikulo 1, 21 ingon diri, tungod kang Kristo pag tinahuray kamo. So general ni siya nga pagkaistorya. Ang una natong gibasa pag tinahuray may tungod sa bana o asawa. Tanawa. Ang una nga gisultian ang mga asawa ay mo paghuna-huna nga dalaga pa mo. Basin moamenyo na mo. Dili basta-basta ang papel sa asawa ngadto sa iyang bana. Unsa may gisulti diri? Mga asawa. Umaabot ng mga asawa. Katong dalaga pa. Iman ini. Unsa kunoy buhaton? Tahura. O sunda ninyo ang inyong bana. Tahura o sunda ninyo ang inyong bana. Maunang asawa. Unsa kuno? Ay di, tahura o sunda si Alvin. Oh, di ba? Tahura o sunda ang inyong mga bana. Oh, bana ha? Sama sa kuno. Ay sa mo kubra diha kay adloy papahulay ron. Uy, unya ra trabaho dong. Nimba sa tadong. No, kugihan na gini bata oy. No? Unsa giingon? Sama nga nagtahod o nagsunod kamo sa Ginoo. Oh. Sama nga nagtahod kamo o nagsunod sa Ginoo. Unsa inyo makita? Nga ang bana giliber sa Ginoo. Kung unsa imong pagtahod sa Ginoo, mao sab ang angay nga pagtahod nimo nga ihatag nimo sa imong bana. Oh, klaro. Oy, ako mag-ingon para sa ako rin, naminaw ba akong asawa? Para gini sa ako, kay bana mo ko. Oh, ako pa kapabor pa koron. Sunod ay kapabor na po. Kapabor na po mo. Sama nga nagtahod ka mo sa Ginoo. Di pasabot nga kung pamati ha. Kung wakay pagtahod sa imong bana, wakay pagtahod sa imong bana ba? Waka mo sunod, nagpasabot nga waka mo sunod sa Ginoo. Nauna-ana. Di na kalimod. Kay makita ang imong pagkamatinahuron o pagkamasinulandon sa Ginoo pinagi sa pagtatar mo sa imong bana. Muna, mingon bitaw ang Bible. Unsa may naa nga, mayon ka nahigugma ka sa Ginoo pero wala ka mang mahigugma sa imong isig katawo nga makita ra nimo. Di ba? Mayon ka nagtahod ka sa Ginoo, wa man ka mutahod sa imong bana. Di na pwede. Ano ang Ginoo? Ayaw pagbinuang ha? Di ba? So, ang pagtahod sa Ginoo, ipakita na sa mga asawa, pinaagi sa pagtahod nila sa ilang bana. Grabe kayo na. Bugat, no? Bugat, oy. Mananga ka mo, mga dalaga. Ay, nalagyan mo, pag unahunag ninyo, kung dili mo, makasunod o makatahod sa lalaki nga nanguyab sa inyo o kanyang uyab. Kung dili ninyo kayang tahuron og sundon, ayaw nalag pag ninyo anang lalakiha. Kay grabe ang papel sa asawa. Di ba? Hinuktukin ang mayo. Kaysa na imong gikras-krasan niya. Kaya nimo nang sundon og tahuron? Ayaw ingna nga mosunod-sunod na nimo. Kay papel nimo ang pagsunod og pagtahod. Tarang mo ingon wala kaya na ko ning usbon kung maminyon. Ayaw pag ingon ana.
kay basig mausog imong naong. Hindi kami ni mo, guwapa pa kay kas dalaga pag mungkot na kayo. Hindi ka kasunod sa imong bana. Oh, di ba? Patayan na. Oh, refleksyon na sa imong pagtahod sa Ginoo o pagsunod, ipakita na pagsunod sa imong bana. Okay, sakit na kayo mga asawa. So, yun na di basta-basta. Busa 24. Matupa kay ang bana sa 23, mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan. O si Kristo mismo mao ang manluluwa sa simbahan o nga mao ang iyang lawas. Muna. So, ulo sa asawa, kisa ang bana. Busa ang asawa dili na magpaulo-ulo kay maduha na ulo. Mahadlok na kita tagtawa maduha ulo. So, ang bana ibabaw. Dili mo tupong. Usay ulo. Ang asawa ubos sa bana, bot pasabot. Kung ang gubot ang pamilya, kung ang asawa, may mag-ulo-ulo. Di ba? Pait ang asawa eh. Wala ako babae, di na lang ako magminyo. Sakto yun si Ate Nini. Kailan mo ni Ate Nini, no? Ayaw, kay naay kabubuton ng Ginoo. Kabubuton sa Ginoo, nga maminyo, yuta. Pero, naatay pagpili. Naghanay biya ang Ginoo og mga lagda pagpili. Mo na nga tanawon gid nimo nga kaya ba ko mosunod o mutahod ani na akong mahimong bana. Di ba? Kaya ba ning mahimo na kong ulo? Kaya ba yung mga asawa nga bright pa sa ilang bana? Pero bisa pag bright pa ka sa imong bana sa eskwelahan ug unsa, dapat pasilong gyud ka sa imong bana. Nganong imo man ang gipamana? Di ba? Ayaw paglabaw-labaw diha. Di ba? Klaro na. Klaro ba mga dalaga? Ha? Adto na punta sa bana. Kabalos na po ni. Mga bana, higugma ang inyong asawa. Ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan. O gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Dili basta-basta. Ang bana, ang papel sa bana. Giyon sa ni Kristo pag higugma ang simbahan. Gitugyan niya ang iyang kinabuhi. Nagpakamatay siya sa krus para sa simbahan. Para sa magtotoo ba, di ba? Dapat ang bana andam magpakamatay para siyang asawa. Bisan pag-unsa na katagaw-tawan. Walay kondisyon. Walay kondisyon. Bisag unsa na katagaw-tawan, bisag unsa na katapulan, di man na manglaba, di man na magluto, higugmaa ka na. Ayaw ipanlabay ng plato, ayaw ipanlabay ng kaldero. Kay patimbang na sa imong anak. Pamati, oy, isa ra may manati, ang umaabot nga ba na, kinadam-andam ka magpakamatay sa imong pangasawon. Kanang babae karon nga imong gi-imagine, andam ra nimo pakamatyan. Andam ba nimo naunungan? Nabi istorya sa Bible ba, si Hosea ba? Yung asawa, no? Nanguaglain. Pero iyag yung giapas, iyag yung ipabalik. Kaya gimahal yun niya ba nga? Sama yun nga ang Ginoo nagmahal sa ato. Bisag kung sa takama sinalaypon, gimahal ta sa Ginoo. Wala na. Kada si Hosea, example na siya. Sa bana nga ang example si Ginoong Hesus. Wala na. So, wala may kondisyon, no? Higugmaon ninyo ang inyong asawa, ingon nga gigugma ni Kristo ang simbahan. Kanang mga magtutuo mo nang nahimong simbahan man. Pero sa wala pa tami yung magtutuo, dautan kay ta. Di pa kamatyan ta ni Kristo. No na ana. Ibaliwala na to ang Ginoo pero nahigugma siya nato. Ingon ana ang paghigugma nga ihigugma sa bana ngadto sa iyang asawa. Di ba? Padayon na to. Ang example si Kristo. Gihimo niya kini ni Kristo nino
aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios, human niya kini hugasi sa tubig uban sa pulong. 27. Sa ingon niini, ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bugos niyang kaanyag. Putli o walay ikasaway, walay buling o kunot o mansa o unsang apan. Diri dayon bana. 28. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang lawas, nahigugma sa iyang kaugalingon. Walay tao nga masilag sa kaugalingon niyang lawas, pakanon hinoon niya kini og tanggaon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Diyon sa pagpangga ni Kristo. Tanawa, imagine na, no? Bana pamati. Nga gusto ni Kristo nga walay gamay mansa, maanyag ang simbahan nga ikaihalag niya nga to sa Ginoo. Mausab na ang imong tinguhaon bana. Bana? Paliti o makapaanyag ang imong asawa. No? Dili lang ni mga material. Mas mugwapa ang atong asawa kung wala ka maghatag og problema ana. Di ba? Pero gahatag kag problema. Kalagsar kay kita sa inyong panimalay. Bisag wala kay trabaho, gikan kag trabaho, dapat na ka sa inyo, tuwa ka sa imong barkada. Oy, ka mahinangok nga gikan ka sa trabaho adto ka sa imong asawa. Di ba? Ana. Para ang atong asawa walay pagbagot-bot, kontento siya, na siya'y kalinaw, na siya'y pagsalig sa iyang bana ba, nga wa siya'y kabalaka. No, kay gihigugma siya sa iyang bana, naghalad, andam pagsakripisyo ang iyang bana para sa iya. Muna siya una-unaon sa bana, ngadto sa asawa. Una-unaon niya, unsay makaayo siyang asawa. Dili kay una-una unsay gibuhat sa imong asawa, gaandam matog pagkaon para sa imo. Dili na nimo katungod nga pangayoon nimo sa imong asawa, ang imong katungdanan higugmaon nimo imong asawa. Dili kay mga ikag pagkaon inig uli. Magdala kag mga lutuonon dito, o di mo luto imong asawa, ikaw luto. Kay mao na pagis paghigugma. Tulog lang siya day. Kapag luto sa ko. Mo rin gingon sa Ginoo. Di ba? Nga naman, tungod kay minahal ka niya nga mga anak. Gusto niya nga magmalipayon ang atong pamilya. Imagine na unsa kanindot sa magtiayon kung mauna. Di ba? Kanindot kayo. Mo nang idea nga gihatag sa Ginoo. Kay palangga taniya, mahal kaniya nga anak. Mo nang naa. Nga unsa may ato ana. Kamo nga minyo na, di naman mo kaatras, bata lang ninyo ang inyong katungdanan. Kamo nga mga ulitaw pagdalaga, kunaw na ninyo, alisir mo musulod ang mga butanga. Kunaw na gayo pagayo. Nga ang kaminyoon para magmalipayon, ang magtiayon, sakripisyo na sa usa. Ayaw lantawa unsay makaayo nimo. Lantawa kanunay unsay ikaw ba na lantawa unsay makaayo sa imong asawa, ikaw asawa lantawa unsay makaayo sa imong bana. Malipayon kamo duha. Nakalami ang taog na pa si Alvin diri, makadungog yun ta siya. Muna na, no? So, basahan ni sa inyong balay. Ang kabot ito. So, tanawa. Kumplito kayong Ginoo. So, bulhan kayo mo, mga batanon, bulhan kayo, kaya nakahibalo na mo. No, muna nga. Angay na ito, ibutang sa atong una-una, kamo mga dalaga gulitaw, nga naigianda mang Ginoo nga maay sa inyo, kay gusto ang Ginoo magmalipayon kita samtang aniyata ning kalibutan. Kung nauna nga mahal ka sa Ginoo, pinalangga ka niyang anak, doon na siya maayo nga kaugmaon para kanimo. Unsa gani giingon sa Jeremiah 29:11? Baby kus gabi, beri jebe pala be. Yeah?
Muna ana. Nay plano ang Ginoo sa imo. Nga kaayuhan ba? Inay maalaot. Gusto sa Ginoo magmalipayon ka. Pero ngano man daghan mang magtiayon bisag Kristohano nga wala malipayon. Nagkulang ang asawa, nagkulang ang bana. Maningil mga asawa. Kung sa katungdanan sa iyang bana nga to sa iya. Wala man mag-ingon ang Bible nga maningil ka. Buhata ang imong katungdanan nga to sa imong bana. Ang bana pod maningil pod sa asawa sa iyang katungdanan nga to niya. Wala mag-ingon ang Bible nga paningla ang katungdanan sa imong asawa diha kanimo. Buhata ang imong katungdanan nga to sa imong asawa para magmalipayon mo duha. Mo nang naa. Kaya plano ang Ginoo. Gusto sa Ginoo samtang ta aning niya taning kinabuhi unsay giingon niya sa Juan 10:10 unsay giingon sa Juan 10:10 wala na ko na ikahatag nga memory verse pwede niyo na memorization mo na pasalig sa Ginoo unsay gusto niya nga kinabuhi Juan 10:10 10:10 ba to 10:11 11 sige. Sige, basa. Binisaya, kasi makabasa, kaya dugay kaya ako makaabri. Sige. Isa man. Sige. Sige, kusga. Apa na mga kawakan, muhan niya aron lamang magpahawat. Jiso. Ha? Sige pa na yun. Apan. Sige. Ko aron makabaton ka mo o kinabuhi Di ba kinabuhing madagayaon? Dili na sa kabunda sa material, kundi malipayon nga kinabuhi. Mao ginay plano sa Ginoo. Pero nganong na may mga magtiayon nga dili malipayon. Mao lagi nagkulang ang usag-usa. Wala mo buhat sa iyang katungdanan. Muna, ingna ang imong tapat. Gusto sa Ginoo nga magkabaton kag kinabuhi nga madagayaon. Ina na. Muna plano sa Ginoo. Nindot ang iyang plano. Munang galatid gud siya sa iyang pulong o mga specific nga mga kalagdaan para ka magmalipayon. Bisan ana kay mga problema. Muna diha. So nindot kay ang plano sa Ginoo sa iyang mga minahal nga mga anak. Padayon nun ito ni sunod, no? Salamat kayo. Mag-apot Ginoo, dalaygon ka sa imong pulong. Tuguti Diyos nga kini modominar sa among mga kinabuhi, Lord. Karon sa ingon ni ana, tinuod gid namo nga masinati ang kinabuhi nga madagayaon. Nga malipayon samtang aniya kami nining kalibutan naghulat sa pagbalik kanimo Ginoong Hesus. Pahinumdumi kami kanunay, Lord, nga nagmahal ka namo ug naa kay mga dilatid nga angay namong buhaton aron maangko namo ang kahupnganan sa among kinabuhi samtang aniya kami nining kalibutan. Kini ako mga pag-ampog pasalamat di alamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So, nibalik kang